Pre, murag dugay-dugay na nga panahon nga wa ta nagdakop ba. Karon, tiba-tiba taron. Mao gid pre, nagtugo ng mga tao ron ba, wala na dakop ning lugaran eh. Pre, dapat abtik imundo ka mata kay maro kay mga tao dire manglusot rag kalit. Ay padulong inmax pre. Uy pre, bura-bura ni pre oh. Impas jud ni tawana pre. Kabalo siya nga bawal ang bura-bura diri sa tulugar. Nagpasiaw jud. Mao gid pre, dapat walay makalusot bisang isa karon. Bura oh. Bura dali. Ngong dakop mo diri pre. Nangutana pa jud pre nganong nagdakop daw ta. Sir, nami ordinansa gikan sa city. Let's go din tohanan ni ba. Sir, pakitanggal ko sa helmet be, wa na kay respeto ba. Usan pagyan ko niyo dili. Ay sorry sir, trupa man dito wa man ka nagingon. Wa nga pre, trupa man dai ni. Gina pre pagyan pre. Pagya pre, pagya. Sir, agi sir. Malasa pre, trupa ra man dai to. Mao gani pre no, trupa ra man dai pero lamang gyapon magi diri plaster na diha. Ay basig kani mao na ni pre. Naipadung diri oh. Bura-bura na po do. Raider nga bura-bura. Kani pre, sure na gini madakpan na to ni pre. Bura-bura ang motor oh. Puno jud ning violation pre. Mga gahi jud kay naong ning mga tao diri ba. Kulos ko, dako. Ah, di na kapugong sa kuha na. Bangkingan re. Pre, plaster diha kay kusog kay padagan oh. Pre, Oy, unong let's go. kalasgaw ning tawana pre. Tara tumbok nun. Tara pre. Tara. Padapli na. Hoy dong, unong ba hoy? Kalasgaw unong. Istilapan diri. Makadisgrasya ka ba? Hoy dong. Hoy dong, istilapan unong lagi. Unong ba? Hoy bro, kalasgaw sa tahanan. Disgrasya ka ba? Hoy. Hoy dong, makadisgrasya lagi ka. Hoy. Dong, ulong lagi ba kay makadisgrasya ka? Hoy. Kalasgaw. Hoy, ulong ba ulong? Ikapunin ko kung si mo, tawa na ka ba? Kita ba gisiligan ni mo? Dapa! Sir. Kulob! Kalasgaw dyan yung tawanan ni ba? Pre, panawag na patrol, kaya pakarga na to ni. Sige. Hello sir, requesting for backup. May ginakop na nga motor. Amo na yung pakarga og patrol. Sige. Pre, paabot lang pre, kaya padulong na daw. Kalasgaw yung tawanan eh. Ay, nagdiok! Siya problema ni pre. Kalasgaw kay pre, nagpagukod sa checkpoint. Di, tindog! Kalasgaw akong anak. Ay! Kalasgaw, iyaman din yung anak. Pre, atuan na lang yung ariglohon. Kalasgaw ng trabahoan eh. Pre, kabaro na to. Ato na lang i-ariglo. Di malasa. Dong, ug dili palagi na ako kabaro yung papa, gipusil na tika ba?